Ang pulong ni Jehovah namidangat kang ikas, ang taga-Morasti sa mga adlaw ni Yotam ni Aksyat ug ni Ezechias nga mga hari sa Yuda, nga iyang nakita mahitungod sa Samaria ug sa Jerusalem. Pamati kamong mga katawohan, kamong tanan patalinghu o Yuda, ug ang tanang nga anaan niya na ug tugoti ang Ginoong Jehovah, nga mahimong saksi bato kaninyo. Ang Ginoo gikan sa iyang balaan nga templo, kay aniya karon si Jehovah nagagula gikan sa iyang dapit, ug manaog ug magatamak sa tanang hatag-as nga mga dapit sa yuta, ug ang mga bukid pagatudnawon sa ilalom niya, ug ang mga walog pagabulaton sama sa talo sa atubangan sa kalayo, ingon sa katubigan nga ikabubos sa gimbang nga dapit. Kayang kalapasan ni Jacob mao kining tanan, ug tungod sa mga sala sa balay sa Israel. Unsa ba ang kalapasan ni Jacob? Dili ba ang Samaria? Ug unsa ba ang hatag-as nga mga dapit sa Juda? Dili ba ang Jerusalem? Busa-buhaton ko ang Samaria nga sama sa tinapok sa kaumahan, ug ingon sa mga dapit nga pagatamnan sa mga paras, ug ligiron ko ang mga bato niya nangadto sa walo, ug akong kuhaan sa tabon ng iyang mga patukuranan, ug ang tanan niyang mga linilok nga larawan pagadugmokon, ug ang tanan niyang suhol sa kahugawan pagasunogon sa kalayo, ug ang tanan niyang mga Diyos-Diyos akong pagawag tangon, kay siya nagatigong kanila gikan sa suhol sa usa ka bigaon, ug sila magabalik ngadto sa suhol sa usa ka bigaon. Tungod nini magabaho ug magaminatay ako, molakaw ako nga walay bisti ug ginubuan ako, magaminatay ingon sa iro nga ihalas, ug magabako ingon sa mga abestros, kay ang iyang mga